Pope Emeritus Benedict XVI kinsa mitaliwa na daghang natampo alang sa simbahan sa nasod ilabi na sa Sugbo. Ani ang report. Gihulagway si Pope Emeritus Benedict XVI nga usa sa labing intelihente nga Santo Papa sa kasaysayan sa simbahang Katoliko. Gipasabot sa Sugboanong si Monsignor John Thomas Limchua, official of the Secretariat of State sa Vatican, nga si Benedict XVI maoy gatudlo ni Arsobispo Jose Palma isip Arsobispo sa Sugbo. Ang kani Santo Papa usab ang gapili sa Sugbo nga venue sa International Eucharistic Congress ug ang nagcanonize kang San Pedro kalungsod. Gipaambit ni Limchua nga dili niya makalimtan ang pribilehiyo nga gihatag kaniya nga makabisita kang Benedict XVI nga dili na Santo Papa. I was given that privilege. Only a few were able to greet him na retired na siya. And I think, I don't know how many Filipinos were given that privilege, but ako, I was given that grace, so I always remember that. Pipila ka adlaw sa wa pamutaliwan si Pope Emeritus Benedict XVI, nangayo siya og memorabilia nga magsilbing handumanan sa Sugbo sa kani Santo Papa. Gidala ni Limchua ang skull cap nga gigamit kaniadto samtang si Benedict XVI maupa ang Supreme Pontiff. Iya kining ihatag sa San Carlos Seminary College aron maghatag og kadasig og kasibot sa mga seminarista nga magkat-on bisan sa pipila lang kamithi nga gihuptan sa kanhi Santo Papa. I want also the seminarians na ay attachment to Pope Benedict sa iyahang at least masunod nila ang iyahang discipline, ang iyang intellectual abilities, ang iyahang holiness of life. Mato di Monsignor Joseph Tan, rector sa San Carlos Seminary College, ibutang nila ang skull cap sa kani Santo Papa sa labi sa seminaryo. Gawas ni ini mihatag usab og certification ang Secretary to Benedict XVI isip pagmatuod nga orihinal kini. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.